eskwela na ko pa. Eskwela na ka? Oo pa. Dahil ito na tika. Ayaw na pa. Ano man? Basin magkagubot na pud ang mga mama sa akong classmate dato sa git tungod sa imong kagwapo. Sala ang na nimo pa kay gwapo kay ka. Sige, ano na lang. Para di sila magkagubot, di na ta mo agi ugit, editsutan lang kas classroom. Ta? Samot pa. Ano naman sad? Dili makafocus si teacher og pagtudlo sa amo kay naa ka. Tungod sa imong kagwapo. Kali muna ko eh. Oh, panakayan na lang. May 20, plate na nimo. O, may 500 oh. Imo ng snack ka. Libre na yung mga classmate o kapila. Opa. Yeah, bye-bye. Love you. Love you to. Nak, Unsa man pa? Alisa, Sa man? amang mga sensilyo daring ano nangawala mga sensilyo daring nga naunta ko'y gapaliton. Imo na pong gilabtan ba? Di ba nag-iyon ko nga di mo manghilabot og kwarta nga dili inyo ha? Gitudloan tawan mo ana? Ha? Suko na jugay ko nimo ba? Dugay ako naglagot nimo ana yung pagkilabtunon ba? Si Papa, gasalig na kay kagwapo na. Tapos kabalo, bitaw ka pa? Saman? Gaka baby face na pag ka pa. Sa? Gaka baby face na pag ka. Binuang na butan nimo da. Wala man pa. Ada? Lagi pa. Pila mo ito may kuha di ay? 10 pesos ra. 10 pesos? Oo. Ano 100 do? Sunod, nangid ka. Nandito na dito nak. Love you. Tabiata. Pa! Ngano nagmugot na pag ka pa? Imong mama na ko na ko nalipay. Ngano man? Grabe ka si Lusa eh. Makalaag lang tagamay sa balay sa itong mga barkada. Sunod-sunuro na ta. Awayaon din ta. Wala lang tagamay siya pananaw. Grabe. Magsilos na tayo na. Paano ko nalipay niya, Gip? Imo man pud ng salak pa. Nga naman po. Sobraan na pud ka kagwapo kinsay dili magsilos ana. Sa? Sobraan na pud ka kagwapo kinsay dili Noon po. Makasabot ra po ko kung anong silusa inyong mama eh. Kinsa ba ganyan silos na kabanang nga ang kagwapo?